elections, mipahimangno sa mga supporters, botante ug mga kandidato nga magsulubog sapot nga nakaimprinta ang naong sa kandidato dili gayud tugutan nga makabutar. Matud ni Attorney Jerome Brillantes, Provincial Election Supervisor, nga maisip kini nga election offense kay usa kini kapag pangampanya. Samtang gipahinumdum sa COMELEC nga magsugod ang botasyon alas 6 sa buntag sa Mayo 9 hangtod na sa alas 7 sa gabi. First come, first serve ug walay priority number. Hinuon adunay priority lane ang mga taong adunay special needs sama sa mga PWD, mga tiguang ug mga mabdos. Inigsud sa eskwelahan, kuhaan og temperature ang mga botante isip pagtuman sa health protocols. Dayon adto na sa voting precinct diin napulo lang kataw ang tugutan nga dungan makabutar sa usa ka classroom.